Hayigsoon maayong adlaw ug maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imuha karon. And kini nga verse no gina-remind ta niya always kung unsa jud ang kanang pagkamaayo sa Ginoo sa tagsa nato nga kinabuhi. And ana siya sa Mateo chapter 14 verse 31. Diha-diha gikuptan siya ni Jesus og gibira og niingon. Si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Ang passages niini no kung paano milakaw si Jesus sa ibabaw sa tubig. And the following verses no gina-emphasize niya nga katong time si Peter ginasugat niya si Jesus, which is no na unlod siya. It because no gina-focus ni Peter ang katunga mga storms nga moabot sa ilaha. That's why nahadlok siya. Patunsang ginabuhat ni Jesus no gibira niya siya and kanang ginasultihan ana siya pagkagamay sa imong pagtuo nga nang nagduha-duha ka man. And kining verse natay kanang mga learning sa kini nga pulong sa Ginoo. In our life, sometimes we doubt sa Ginoo. Sometimes we focus kung unsa ang ato ang limitation. But the Bible says no, gina-emphasize niya nga kung mag-focus ta sa Ginoo, kinahanglan dili na ta mag-focus sa uban nga mga bahin like kung unsa ang mga disadvantages if gasunod ta sa iyaha. And in verse 31 si Peter no kanang naunlod jud siya kay at the first time ato no nakalakaw siya sa ibabaw sa dagat, but in a few minutes or few seconds no nakita niya nga kanang naanay mo abot niya storm or kanang hangin no nahadlok siya. That's why he doubt it because kanang basin no madala siya sa hangin, and finally nadala jud siya sa hangin but ginatabangan siya ni Jesus. In reflection no we must need to follow God wholeheartedly. Dili ta mag-base sa ato ang kanang mga storms sa kinabuhi or dili ta mag-base if magasanod ta sa iyaha kung unsa ang mga disadvantages nga pwede nato ma-encounter. We must to focus sa pag-serve sa iyaha it because mao tong pinaka-importante.